like a Hellcat. Disclaimer lang, kini nga video dili ni ako gikan na sa akong amigo nga na-assign sa Pursuiner. Gusto na ko ni-share sa inyo na ako i-explain mga basic lang. Pero wala ko na-assign sa Pursuiner, dili na ako ni-experience. Na-assign ko sa repair ship. O wala po experience ani. Pero sige lang. Mga nabala na to o mga nadunggan ako, akong i-explain sa inyo. Balik ta sa video. Let's go! Pag-abot na sa fishing ground, naka-standby na sila para mag-arya og pukot. Kini lang ginaayos, mao ni ginatawag nga skiff. Mao ni ang magbira sa pukot palibot sa isda. Sa oras na ni makita ang master fisherman nga mga breeze, mag-arya din na sila skiff. Like a Hellcat. Kining ginaarya na speedboat, mao ni ginatawag nga workboat. Ang trabaho ani mao ni mangbulabog o magbugaw sa mga isda nga nasa sulod para dili mo gawas. Magsugat ng skiff o ang Pursuiner para ihatag na ang pukot o birahon na sa Pursuiner ang net. Like a Hellcat. Mao ni ang diver. Siya ang ga-check kung pila ang isda nasa sulod sa pukot ug siya mag-check kung naay mga pating or bali na sa sulod. Bawal manggud na kung nasa sulod sa pukot. Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know, yeah. Karon pa ko kabalo nga ginagamitan pa din ni og ring. Abi na og ginabira nagmaayo ang tanan isda nga nasa pukot pasaka gyud sa dik. Ginaanaman pa din na og kuha antod sa mahurot.
blow up. Yeah. Ilalom sa Mindik, diri mga hulog tanan isda. Ginabutang nila ni sa brine. Ang brine, halo ni siya og seawater og salt. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the Pagumana ni, diri na magsugod ang transship from Pursuiner to repair ship. instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to Diri na siguro na kumano ng video. Salamat sa pagtanaw. Shoutout din sa mga members sa Sea Creators, sa mga seaman vlogger, labi na sa mga founder sa Sea Creators. Salamat sa suporta. Daghang kayong salamat. Bye-bye! I always felt like I'm alone, when everybody thinks they know ya. And y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer.